Welcome to my YouTube channel. Subscribe and subscribe. Try. Don Reverend Pasilan. Boom. I'm back and again. Tuba, doon sa igit. Hi guys. Hi. Ang tutorial mo, saan pagpanginhas? Ito. Yan, sound din, sound. Sama pagpanginhas. Sound. Sound, pag-ingas. Sige. Dapat rutina ng utak. Tutorial, be? Okay lang. Sound doon, sound. Sige, sound mo na. Don! Yay, tuba. Yay, doon sa igit. Hi guys, kaning tuba guys, di na makahubog no. Makakaano ni makaigit yan no. Makaigit. Ano pag inuman na kay ano? Makaigit man ang kuan gud. Tuba. Oh, makataigit ang tuba guys. Sumuinom Pero taro no. lami siya. Lami siya. Pero mas lami siya. Lami ang tuba, pero lami siya. Murag tao ba? Kasi may utak ulo. Okay. What's up, mga ka? Mga ka-watcher ko. Dahil ako ikan, lip tint is life. Dara, lip tint is life. Oh, tuba. Kanala, lip tint is life. Ako nunit na kay gisag panadaan. Kami, lip tint is life. No. Ikaw. So what's up sa inyo guys and welcome back. Come back to my YouTube channel guys no. Sa taya nag-ayod sa gubaon ng bike nila. Kanina pa na siya guys, wala na ako na videohan. Gusto, ngaligo sila sa pa guys. Ganda mo. What's up sa inyo na? Minsan na nyo. Guba. Wait nga to yaba sa lamya. Leg! Dagkoy basta pilian nimo. Unsa day na guys? Dapat jud ko ano walay lawas. Mahong na. Sana siya? Wow. Pahong ba pahong? Pahong. Sani. Pahong niya, pahong. Kan kaya siya? Pahong man na siya. Pero mas napahong ko niya. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Pahong din na ya. Ini tayo to. Ya. Let. Hold up. Hold up. Hold up. Hold up, Huh? Hold up. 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 Hindi kami nam. Hold up. Hold up. Ugbat lagi na. Guys. Dali guys. Kaya. Saman ka lang. Saman. Mga ligo mo guys. Law kayo. Lampas sa imong relasyon. Kat. Anak, hold up. Hold up. Hold up. No. Batik na ako. Obs, uy. Abs na kan. May ganin mo sundan. Oh, ay pagkuan ako suot ako sa kuan ako. Sundan. Muntad sila. Ako man tao guys sila ka. Uli nga namo sa iyan ito. Wala ka nang guys mo. Piste! Guys, naligo sila. Nag-inom sila tuba guys, no? Hold up. Hold up. Hold up. Hi, I'm back again. Ano na? Tubo ang zinab guys. Kanina, nag-copy kay Stuho kay Mugahi ba? Kamadi naman siguro. Wala pang subok na kasi. Tayo. Nindot na yan. Nindot. Yasa nagkuwag tubig ya. Tamo. Naglaso. Wa man na ugasan. Wala dinugasan din. Dinugasan din. Yatay. Titanic guys, Titanic. Pahong ba na siya pero mas napahong. Animal. Animal. Kapay kan on. Ay, dambang. Kitambang. Gangbang deh. Gangbang din.
So guys, morning isda nga nilangoy niya giluto. Ano na ba? Guys, dako kay isda guys. Lo, di kaon si Ma'am Ship. Kaon na ako kay kaon niya. Believe, survive. Tunga lang yung tabang. Umi kayo na siya guys. Tuba girl. Wala, kakita naman. Asapin. Try. Tro? Layo kay sa animal, oy. Ako na lang. Mama. Sunod. Kaya. Gipon na sa ni mo inawa po. Good. Kaon ba kayo ba? Kaya si Martin. Layo kayo. Guys, tuba na siya guys. Dool sa igit ang tuba guys. Umi kayo. Sige, mas-igit mo. Bayad daw. Doha kanta 5. Lamat bay. Uban reklamo. Lamat bay. Na ba? Lagab. Duha lagab. Ang tulo na. Layo Na. kay nila di sila patagay. Hi, welcome to my Ay ko dun Unsa naman eh? Ako naman sa ni Pirmi eh. Oh, hatag na ako nimo. Tuba, mag-igit ka unya. Tuba, mag-igit ka unya. Oh, sige. Oh. Igit dawat na Isod na lang ariya. Ay, isod sa bagya. Sa bagya. Ah, lami. Ah. Ako na sa kusina, ibutang ay. Para mauga. So guys, Wala kaya. nay nangaon dere. Nga Lego sila og nangaon. Aw naman, ton. Suman. Suman. Unsa man? inom ka we. Suman ya. Ligo ko diyan, di mo kun init ang tubig. Sama na. Welcome to my vlog. Shout out kay kanimo. Nahawa ka ko shout out gatong sa una. Sorry kay nimo hawa ka na mag shout out ha. Hi de kung fighting. Ako bas na. Waterproof man. So guys, waterproof din guys. Mga Lego ta guys. Waterproof din guys. Tura sila. Nanginnas. Basa daw ko no, ingon siya. Rich Mingsit ba? Tawag ka. Waterproof man ka no? No? Waterproof man ka? Wasil lang ato kay naami diri. Wasil lang ato kay tawa sila. Wala na wa sila dudong natog to. Ako kay tagak kulit kanila. Natog to sila dudong. Reklamo guys nila nya karon. Iksa na bay, iksa na day. Natog ka day. Matog ka day. Piste kay dono. No, Rich Mingsit ba? Natog ka, masam ko ha. Kana ko ha. Uy. Panguha mo yung nani ba? O lagi. O karon, tuba-tuba. Tuba-tuba man na. Kapipit matang makabayad ka. Natog ka, makabayad ka. Ingat sa payat sa Pilino. Natog ka. Ha? So guys, bye-bye guys. Get. Get. Basta oy. Happy ka budang mo. Ganina mo, buot karon. Close up. Get. Ay, happy di ay, happy nga to. Tina day ko anda day kanang kinilaw. Ito na ginawas budang, wa na. Ganina ra. Ni Blazer. Tusok oy. Alen. Ajas kalo. Tagutom. Gutom sila guys. Yan, ikuan pa sila tuba. Gigutom ang mga pobre. Kalooy. Taon, kiloyan. Ako kutsara, luwag na lang. Luwag yan naman siya. Wow. Apil na so karon ako nakakautuan toyo og kan. Luwag kay sila guys, so. Uya. Tabangi me dire. Kuan. Ngayon mig tabang ninyo. Ma'am, sir, maluoy. Bisag bugas lang yung taon. Pangkape. Pangkape. Tanggap yun eh. Pangkape lang. Sa luoy sila. Bukog na lang gud ako sundan. Bukog na lang tayo sudan. Guys, tabang itaw nila. What?
Tabangin taon mininyo. Taron, Stonia. Stonia. Tabangi daw sila guys. Video day. Bisag bugas lang, way kanon. Lelet. Huwag namin makaon. Paita. Luto daan. Nutudaan guys. Mao na ilaganahan para mabaho ugma. Sa Jessica Soho. Ay buhaya. Nangan ni ay. Daray. Bendasin. Bendasin. Mo na mga photographers ba? No. Mo na pro. Unsa na model diri. Unso. Mo na tunay nga pro ka ba? Wala kay nalukoy naman ni Lukon. Wala, nagpada ako ate, ako mangupig ako dadalugos. Dawat na lang man. Ako na pud guys. Noy, kitagan ko ninyo pakyo get. Kamay na lang pun ibi. Yung niya. Tuyo. Kaya na nakailain. Get. Yat. Bilis na nung taga-chuchi. Kadli mo ba? Mayabon na lang mo. Maligo mo. Yan yung kulit. Dili. Nakainom naman guys, maong nagugot-ugot ng panuway. Ikaw may panuway. Kainom naman. Lorong na guys. Buang na. Napay. Pa. Bendasin ba? Bendasin. Iwan na sila buang. Kita ko. Wala siya. Ay, asa man Oh, na case. Kiss. Ito. No? Ayaw kong video mo. Ay. Lagab. Umana dyan. Umana dyan nag-inom guys. Taigid king Mario. Get. Mario. Asa ang baso bay? Get. Wa man tay baso gud. Tubig na gikuha na. Tubig na gikuha bisag tubo ba? Tubig lang ta kay para healthy ta. Healthy. Dami kay abi si Mark. Ay, ano ka buo? Ah, walo di ay. Mga senior citizen. Senior naman sad mo. Pagtaon ninyo mga bata mo. Padong naman mo diyo. Unso. Padong naman. Gay. Hold up. Sa tawagan sa probinsyano. Unso man. Si Cardoni. Tawag Dalisay. Sa tawagan ni Tuway. Panuway. Tuway. Panuway. Tunay. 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 Aw, tunay. Ano ni halayin Tuway, panuway. Tuway, murag siya. Tunay na ako na pagkamigo. Ano man? Tayo subuang eh. Sitran kayo. Ano man? Sunod. Kay ba mo tudloan ta mo kung saan pag inom niya niya. Sige. Gay. Cute ka. Step 3. Step 3. Why one? So, step 3 na siya. Maro kayo. Bato na, bato. Magpatay. Ano ni may. Kamara, sige maluoy. So guys, mapalit mo yung karon og kan. Kaning chicheria. Yan din na mo tagaan ang katong mga panuway nga. Mga panuway nga gago. Wah. Tulod eh, may kauban. Amo ora ni guys ha. Saro ko naman sad. Malaga po. Malaga eh, si kulatan ni si Kuan guys. Di ba ya, tulo to? Asang usa? Ngaritong! Ngaritong! Ngalagab!
Nalagap guys guys. Yan, mga lagap guys. Okay, di man ako kaligo. Dito koy, magipasa. No, tuman ako no. Oh. Yes. Ilum, ang tigtagay no naman kon. Ang tigtagay no wise kayo. Oh, sir. Iniinom ko para fair, no? Sir, wise kayo. Ako nasad. Gamay na lang, oh. Tigtagay man koy wise guys no. Pakunti ko. Ilum. Tigtagay may wise kay aron kuan, no? Tigtagay mang wise no. No, pit no. Tigtagay ang wise no. Sis. Ikaw ulit, naunsa naman ka diya? Ha? Naunsa na ka? Inigay. Na! Ikaw, unsa man nimo? Intro. Yun sa ako sundugon ni intro. So ayun po guys, no. Pag pili lang, yun sa ako sundugon ni intro. Kung daw. Kung. Kid. So yun ang intro ko. Ayaw, nadun niya tanan dyan. Ako gihatag ni Kuan. Gihatag na akong dudong. Finish na guys. Murot na gyud. Ang karon guys, oh. Wow. Hangin. I love the air. Cat. Gidaw. Oh. Oh, buang. Nanginit na! Itong taon ako! Ano naman nag-go? Oo, aloy lang. Action dyan pa sa mobile. Ayaw, kira man agi. Gamit mo ng basket. Gamit na lang. Ay ka! Nawagan. Ingon mga matik na. Ikaw daw ba ikaw? Ay. Magpart ko. Ayun, harito kita para mas. Liguro. Yeah, yut. Ay, mapiltik ilang kita. So hi guys, ganila ko to mga to ang video karon no. So don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated po ka sa kung mga pag-videos na akong ipang-upload. See you in my next vlog mga tubo. Peace out! Uy, taman ba? Lagi ko nakita ang ganina do ka boyo bo. Dag ko kayo. Asaman. Dre, boyo.